Nasikop sa kapulisan sa Bayugan City ang usa ka babaye nga giakusahan sa pagpangawat og cellphone o nasakpan pa nga adunay gidudahang shabu ang sulod sa iya nga pitaka didto sa may barangay Taglatangan, Bayugan City, Agusan del Sur niadtong hapon sa September 23, 2025. Ang biktima giila nga si Rosana Esco Abalos, 51 anyos, usa ka negosyante og residente sa maong barangay. Ang suspetsado giingong si Zenaida Gatpulintan, tingkal 47 anyos, minyo apan walay trabaho ug lumad nga taga Davao. Sa inisyal nga investigasyon, sakpan ang suspek diha nga misulod kini sa tindahan ug nangawat og usa ka cellphone nga nagkantidad og 7,000 pesos. Sa pagsikop, gisulay sa suspetsado nga ilabay ang iyang itom nga pitaka, apan kini na-restrain sa mga otoridad og diha nakaplagan ang duha ka Hetzel sachet nga adunay crystalline substance nga gituoang nga shabu. Ang inventaryo sa nakumpiskar nga droga gihimo sa presensya sa barangay Kagawad Jonas Timkang, media representative sa XFM og Jerome Romagos gikan sa DOJ representative. Ang gidak-on sa nakumpiskar nga droga mitimbang og 1.0 gramo nga adunay kantidad nga 6,800 pesos. Karon ana sa kustudiya sa Bayugan City Police Station ang suspetsado uban sa ebidensya samtang nagpadayon ng investigasyon og legal nga proseso. Katropa, aron kanunay lig-on ang atong panglawas, batasana kanunay ang pag-inom sa Santon Vitamin C. Alang sa Rekyosang Pilipino para sa Pilipinas, kini si Katropang Real Buro Alinton, XFM News.